Guys, lain na usab nga content sa ato nga sambingay karon. Hallelujah, praise God. So daghan ta mga sambingay, daghan pagyutang kaming mga sambingay. So kung bago pa kani nga channel, kini nga channel nag-introduce kita may tungod sa kamaayo sa Ginoo, iyang pulong, napo ni mga sambingay, mga sermon, mga daily devotional. Okay? So naa dinhi atong ginatudlo isip ng alagad sa Ginoo unsa ang makapag-grow sa ato ang life as a follower of Christ. Okay, so nasahi kini atong sambingay karon. Sambingay kini may tungod kay daghan kayo mga tawo nga dili gyud mutug-an sa tinuod. Okay? Daghan kay mga tawo nga hilig og tago sa ilang mga kasaypanan, hilig og tago o kusog kayo nga mamakak aron lang gyud sila nga makalusot. But nini nga sambingay makita nimo kung masuta nimo, kung mahuman nimo nga video, masuta nimo nga dili gud maayo nga kung aduna kay gitago. Okay? So para mas masabta nato kining maong sambingay na niyang senaryo. Adunay usa ka pamilya nga namatyan ang maong pamilya. Katong pamilya ha, adunay pamilya nila og ang ilahang kaliwat mga buktot. Okay? So nahulog kato nga ang amahan buktot ug ang tulo ka anak buktot. Karon ang amahan namasol sa dagat. So ang sinimana usa makauli ang amahan tungod kay sa kalayo. Okay? So samtang namasol ang amahan, ang asawa ug ang tulo ka anak nga buktot mo'y nabilin sa ilang panimalay. Nahitabo nga adunay trahedya nga niabot sa maong tulo ka anak. Nagbalatian kini og silang tulo nangamatay ang tulo ka anak nga buktot. Ang asawa mauray nahabilin. Problema kayo ang asawa kay wa siya kabalo kanus amuli ang iyang bana nga namasol. Tungod lagi kay sinimanaman makauli ang iyang bana. Tuod man adunay mga ngayam nga nakaabot sa iyang panimalay. Og tuod man iyang gihanyo ang mga ngayam kay dili na siya gusto nga mabaho pa ang iyang tulo ka anak nga namatay. Di na siya gusto nga magpaabot pa sa iyang bana nga namasol. So gusto siya nga malubong ang maong tulo ka anak nga namatay. So niingon ang asawa nga, "Dong, pwede ba tikang hangyoon nga na ako'y namatyan ko kaso may mga silingan jud nga makatabang nako kung bana pug kabalo kanu sa amo uli. Na ako'y ipalubong nimo akong anak namatay siya. Unya sulan rati ka inig human nimo og lubong." Tungod kay naluoy ang mga ngayam, misugot sa maong hangyo. Og tuod man gilubong niya ang maong namatay nga buktot. Pag human niya glubong, niuli siya sa asawa nga nag-offer niya. Umiyon siya nga, "Manan ako glubong, ma'am. Pwede na ba makubra nako ang imuhang gisuhol, imong igsulohol nako." So niingon ang asawa nga, "Unsay gilubong nimo daw nga naaraman?" "Unsa ha? Gilubong naman to nako, ma'am." Unya, "Nabalik man." Kadto di ay tulo ka buok wala mitugan ang asawa nga tulo ka buok anak niya namatay. Tungod kay kaluha man pareho lang mga itsura. So pag iyon sa mukubra na, iyon sa nga, "Ako naman tong gilubong, ma'am. Na tanawa dire, naaraman lagi dire dong." So pag tanaw niya, "Uy, maura man gyapon itsura ah." Kay kanila laging wala kabalo. So, yang gilubong. Yang gihimo, katong yang gilubngan, dito niya sa unahan gilubong. Nakakita ra siya sa gilubngan sa naaraman gyud akong gilubngan. So adto niya iyang plano nga didto gyud sa unahan niya ilubong para din gyud kabalik. Paglubong niya, iya gyud gilalom og kalot para nga di na gyud makabalik. Okay? But pasabot duha na ka buok iyang nalubong. Pagbalik niya, niingon naman pud ang asawa nga, "Dong, wala pa gani ka kaabot dinhi. Naa naman pud ning patay ni balik raman." "Insa ma'am, dili naman ni maayo. Doon na naman ni ka katingad-an ining pataya. Unsa man hing klasyas patay nga mobalik raman o bago pa gani itong nalubong nako ni balik. Isa na tan-awan diri." Pero ang tinud mao dito ang ikatulo. Wala lang nitugan ang asawa. Ikatulo na to para
makalis siya og gasto, makalis siya og suhol, iya rang giusa ang tulo ka buok nga namatay. Paas if nga usa ra ka buok namatay, pero tulo di ay. Okay? So iyon tong kuan nga, sige ma'am ako nang ilubong, pero masyarong makabalik pa na siya. So yang himo katong duha ka buok gilubngan niya, nakita gyapon niya didto gyapon niya sa unahan gilubong. Uya nagyong gibutangan og dagkong bato. Ilan iya nagyong gibutangan og dagkong bato sa ibabaw sa gilubngan. Aron nga di gyud makagawas matud pa siya una. Yun siya nga masyarog makagawas pa ning gilubong nako. So uli siya. Pero siya nga yung ginauna sa tunga-tunga before sa ilang balay sa iyang kubrahan, una-una siya nga what if mo balik. So yang gimo yang giatangan sa para di ko malakaan si ani. Atangan ako ni. Iatangan niya ang maong buktot sa nagdala katong iyang bara nga gikalkal, yarang gidala sa ao. Kay umubalik ni ron, doble gyud karo kamatay. Kay naa pa mo poy bara. Iya daw ibunal tong bara. So ga hapa siya, tan-aw siya sa skina, ug nay mo guho nga buktot, iyang himuon nga iya jong patyon. Sos karon kay ni guho man ni pagtan-aw niya matay buktot man. Pagtan-aw niya pagguho buktot man gyud. Sa amo balik ra day ka, iyang gitagbo dito igsoon. Pagtagbo niya lambusan niya ning buktot. Tingala ning buktot nga gadala og kuan isda. Sa man ni Brad? Mubalik day ka, gilambusan siya hangtod nga namatay tong buktot. Karon nakadungog man sa syagit ang asawa, nidalagan siya. Sus, ningon naman tong asawa nga, ay dong, ako nang bana. Kay kato po na yung bana niya buktot. But pasabot, upat ka buktot. Okay? So, ang naitabo, namatay hinoon po tong bana sa asawa nga namakak. Nga puro sa buktot. But pasabot, upat na kabuok patay nga buktot. So, dinhila, nahulog nagkalatawan niya ito ang sambingay. Sambingay laman niya, disclaimer taning mga sambingay. Atong purpose ani, nga aduna tay kutloon nga mga lesson. So may lesson nato magkuha nini, dili gyud maayo nga dili ka mutugan sa tinuod. Okay? Makita nimo nga wala ni tugas tinuod ang asawa, patay apil ang yambana, upat na nun kabuok namatay. Okay? Problema na nun kayo, goal na nun kayo, kay upat na nun namatay. Wa pag ito kabalo tong banahang namatay ang tulo, plus gipatay pag yun siya, di ba? So kung makita nimo nga sa ato ding pagtago, pagpamakak kay para makalusuta, aduna day nay dako kayong impact sa unahan tong kinabuhi. Okay? So dili day maayo nga aduna kitay pagataguan nga mga kay gusto tang sa usa ka bahay gusto siyang makalis og bayad, pero ang nahitabo hinoon patay hinoon ang iya punong bana. Muna nga ganahan tang mulusot sa atong pagpamakak, isip nga naatas pang Ginoo, dili gid ay maayo. So kung nakaagi man ta, ikaw ako nakaagi man ta og pagpamakak, dapat dili nato ni mahabit kay maghatod kini sa dili maayo nga resulta sa atong pagpuyo. Kay kini matawag kini usa ka limbong, usa kini ka kinaya nga iya ni Satanas. Okay? Usa kini ka pagpanglimbong sa Ginoo. Man di nato malimbongan ang Ginoo. Makita niya, madayag niya ang atong mga nabuhat bisan nga itong nauna sa pulong ug sa atong mga binuhatan, nakita sa Ginoo. So di gyud ta makatago niya. Una nga dapat honest lang kita. Dapat kung unsa may atong ginabuhat, honest ta nga di gyud ta mamakak og pangutanon. Kay makahatag kini og dakong kagubot o kagulyang o trahedya sa kinabuhi sa tawo nga makakon. Na-remember mo ang life ni David sa diyang nakakabit sa ni Bathsheba. Grabe ang iyang lie ato nga ginahimo. Gusto lang niyang, di ba? Tungod sa iyang gitaguan, napatay hinoon ang iyang sinaligan nga si Uriah. Sinaligan to niya, but because of lie, nakapatay. Di ba? So dili gyud maayo ang lie, kay ang lie o ang pagpamakak mupatay gyud ni siya. Muna nga ayaw gyud praktisa ang pagpanglimbong pagpamakak sa imong isig ka tawo, kay moabot gyud sa punto nga dunay gyud dili maayo nga sitwasyon nga moabot sa imo sa imong pamilya or sa nakapalibot ba sa imong personal mga kinabuhi. Okay? So ayaw gyud praktisa
ang pagtago kanunay. Okay, so din hilang tamukutob sa itong sambingay. Kung naa kay nakutlo nga mga lisod ni imong sambingay, paki-comment lang sa ubos, malipayon kung mabasa sa imong sambingay. Kung bago pa kani nga channel, invite ka sa pag-subscribe, kay daghan pa kayo ta mga sambingay nga umaabot para ma-notify ka. Okay? And paki-scroll up lang, tanawa lang ato ang mga sambingay dira. Kung usa ka ka-leader sa church o usa ka magwali, pwede po nimo magamit nimo as a preaching illustration. Okay? God bless, glory to God.